Usa gyud sa akong gipasalamatan ba sa akong pag-abot dinhi sa Germany kay nakaabot ko sa ilahang selebrasyon sa gitawag nato nga Migrant Sunday. Kay ang Migrant Sunday dako kay ni nga event dinhi sa Archdiocese of Cologne sa Germany. Kabalo ba mo, Children of God, nga giimbitahan ko ni Father Rodel nga moapil sa ilang santos nga misa sa Migrant Sunday didto gyud sa Cologne Cathedral. Kay ang pagsaulog sa Migrant Sunday sa Cologne, Germany, usa gyud ka maingon nato nga mabulokon nga kalihukan di nagkahiusa ang lain-lain nga mga komunidad sa mga migrante, dili lamang mga Pilipino kundi sa lain usab nga mga nationalities aron ipahayag ang ilang pagtuo og kultura. Ug first time na nako nga na-experience kanang giingon nila nga universal mass, nakita nako nga daghan kay mga flags dito nga gikan yun sa lain-lain nga mga nasod nga makaingon ka nga one heart, many faces. Lahi-lahi nga parte sa kalibutan ang gigikanan pero usara gyud kasimbahan, simbahang Katoliko. Ug diha sa santos nga misa gipunting ang kamahinungdanon sa pagdawat sa mga migrante ug sa ilang integration usab sa katilingban nga nagsimbolo sa universal nga kinaiya sa simbahan. Og naturalmente, ang kalihukan aduna say mga presentation sa culture, food festival nga nagpakita sa nagkalain-laing tradisyon sa pagluto sa komunidad sa mga migrante ug ang mga discussions bahin sa mga hagit ug contribution sa mga migrants sa Germany. Wala lang gyud damhano nga bisan ang tumong gyud nganong naa ako dinhi sa Germany is to participate in a seminar pero nakaapil ko niining Universal Mass. Nindot kay ni nga initiative sa simbahang Katoliko sa Germany aron ipataas ang kahibalo sa kamahinungdanon sa mga migrants sa katilingban ug aron mapalambo ang kultura ug ganing gitawag nato nga deeper cultural understanding and appreciation of each other. Yay! Dito, most of all, ganahan kay ko ini kay of course kita mga Pilipino represented yun ta dinhi. Dako yun kay ni nga gasa sa kwa si Father Rodel ba kay pinaagi sa iya sa iyang apostolate sa mga migrant communities dinhi sa Germany. Akong naila-ila ang mga Pilipino sa Germany. Akong nahibaw-an nga ang una sa mga dako nga grupo sa mga Pilipino nga nipadulong sa Germany o niabot sa Germany nagsugod ni adtong 1970s, panahon nga gipangita sa Germany ang mga skilled workers alang sa ilang labor market labi na sa healthcare sector. Daghang mga Pilipino ang niadto sa Germany isip mga nurses ug hangtod karon dako gihapon ang panginahanglan alang kanila sa healthcare sector. Ug dinhi usab sa SVD community namo sa San Agustin, welcome kayo ang mga Filipinos dinhi. Ug wala gyud nako gipalampas ang higayon nga makaapil sa ilaha nga prosesyon dinhi. Mao nga samtang naglantaw gani ko sa ilaha nga pag prosesyon, nakaingon ko nga mura ra man ni sila og naa sa Pilipinas oy. Ang Filipino community sa Germany karon nagpadayon sa pagkadako dili lamang sa healthcare apan usab sa uban pa mga professions sama sa IT, engineering o education. Ang mga Filipino adunay mga active organizations o simbahan nga nagpalig-on sa ilang connection sa ilang kultura o pagka-Pilipino. Gani sa ako ang pag-apil sa ilahang social gatherings, mabati gyud nimo ang Filipino connection. Naglantaw ko sa ilahang mga sayaw, nakahinomdom gyud ko sa Dutch entertainment. Ato-ato lang niya. Bitaw gibati gyud ako nga blessed kay ko nga naila-ila nako ang Filipino community dinhi sa Germany. Kay bitaw diha sa Santos nga misa nga kung kita magampo sa mga migrants or sa mga overseas Filipino workers, usahay taphaw lang ang atong pag-mention sa ilaha, pero karon ako agyong nasinati first hand ang ilaha nga mga kalihukan dinhi og nagpasalamat ko nga ako silang naila-ila. Sa pagkatinuod ang mga migrants, kung mabisita sila sa mga pari nga gikan sa Pilipinas, malipayon kayo sila og moingon sila nga blessed kaayo sila. Apan tinuod usab nga pinaagi sa ilang presensya na enrich pug ko og na blessed ko.
Mao nga padayon ta sa atong mga panikay-sikay sa kinabuhi ug sa pagpalambo pod sa atong Kristohanong pagtuo. Amen.